sa akong gibati nga kaguol karong panahona tungod sa kasakit nga akong giatubang tungod sa kapakyasan sa gugma. Ako dili na halos ganahan makikistorya og tao. Magsige na lang ako og standby diri sa akong lawak. Ang akong pirme ka istorya ang akong kaugalingon ug ang akong gituhuan nga supreme being nga anaa sa kahitas-an nga maoy labing gamahanan sa tanan. Kay siya nakasabot man sa akong gibati, nakasakit og kaguol maong adto nako isumbong kaniya ang akong gibati nga kasakit og kaguol. Ang akong duha ka cellphone nga dunay mga SIM pack o SIM card wala na nako magamit. Anaa na siya pirmi sa akong cabinet. Kay para asa pa man ang maong mga cellphone nga wala man ako'y ka-text o katawag ni anang mga cellphone. Kung mulakaw ako moadto ako sa lugar nga akong gusto adtuan, maginuktok ako dito ug motan-aw lamang ako sa mga tawo nga manglabay. Pait kaayo ang akong gibati nga kasakit karong panahona. Dili matugkad tangod sa kalawom sa kasakit nga akong gibati. Ang akong kaguol karong panahona, ako kay kining giantos buntag udto hapon o gabii kay nagsakit ako. Ang akong gitukan nga supreme being o higher power nga anaa sa kahitas-an nga maoy labing gamhanan sa tanan, siya gayud ang nasayod og nakakita sa akong kasakit.